Mayong adlaw, mga kaigsunan. Salamat sa Dios kay kita gitagaan asad o laing higayon nga ato siyang masimba, mahimaya, pinaagi sa pagkanta sa iyahang mga alawiton o pagpaminaw sa iyahang pulong. Mag-aampo kita. Amahan nga labing gamahanan nga Dios, salamat kay imuhang pulong, imong giandam kanamo karong taknaa, aron amo ang makaon ug mapiskay ang among espirituhanong kinabuhi. Ginoo, tabangi kami nga madawat gayud namo ang imuhang kamatuoran uban ang kalipay kay kani gikan man kanimo. Tagaay kami og kaalam sa pagbuhat usab sa imuhang kabubuton. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Nakataw ni aging Domingo ato ang na sabtan nga si Jesus nagsulti siya og sambingay. No nga si Jesus nakighimamat or hinabi sa mga Parisiyo tungod kay gi-question man nila ang awtoridad ni Jesus sa pagbuhat o sa pagtudlo. O karon ato ang hisgutan ang ikatulo nga sambingay nga gisulti ni Jesus in response sa pag-question sa mga Parisiyo sa iyahang awtoridad. Ug diri atong masabtan no nga kining mga sambingay nga gisgutan ni Jesus nagpadaya gayud sa iyahang maayong balita nga kinahanglan gayud dawaton, kinahanglan gayud siya tuuhan. Now, atong teksto karon makita diri sa Mateo 22 versikulo 1 ngadto sa 14. Akong basahon. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pakigsulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini adunay usa ka hari nga naghikay usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang mga anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga patuon na sila sa kumbira apan may balibad ang mga dinapit. Busa, nagsugo siya laing mga sulugoon o gigna niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka o ang mga pinatambok nga nati o nahikay na ang tanan. Pangani na kamo sa kumbira sa kasal. Apan, wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ug ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Ang uban usab mibira sa mga sulugoon ug gibunalan ug gipatay nila. Tungod nini nasuko pag-ayo ang hari ug gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon o gisunog ang ilang syudad. O gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal apan dili angay niini ang mga taong nga akong dinapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan. Ug ang mga sulugon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan. Maayo og dotan na puno sa mga tao ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal.
Gipangutana siya sa hari, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi, nga wala ka man magsulob sa bisti nga angay sa kasal. Apan wala makatingog ang tao. Unya, mingon ang hari sa iyang mga sulugon, gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil. Ilabay siya ngadto sa kangit-ngit gawas, sa gawas. Dito, maghilak siya o magkagot sa iyang mga ngipon. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon. Daghan ang dinapit, apan jutay ra ang gipili. Ang titulo sa ato ang mensahe karon, mga kaigsunan, tubag sa tawag sa maayong balita. Now, atong nasabtan nga kining sambingay nagisgot o kining kumbira, no? Ang hari adunay kumbira nga gibuhat tungod kang iyang anak kasluno na. Di ba? I believe kani siya nga hari gusto niya nga daghan ang mga tao nga makasaksi sa maong dakong selebrasyon kasal sa iyahang prinsipe. Sa tuang culture, nindot nga ginatawag nga maka-appeal niini nga mga selebrasyon. Na-remember nako ang panahon diin ako gikasal, di ba? Nangandam gyud ko. Makarelate ko aning hari kay nag-ihaw siya o kining ginatawag nga mga hayop paron iandam sa iyahang mga bisita. Giandam, di ba? Aron mahimong presentable ang tanan. Taas-taas ang akong pangandam adto, gatigaw kwarta, nang maligya o angay ibaligya, baka, guban pa. Aron lang yun maplastar o nag-imbita. Pugkog mga tao nga mosaksi sa maong celebration. It's a wonderful celebration. Di ba? It's a privilege to be part of that celebration. No nga, ako isip usa ka groom nga makita nako ang ako ang pangasaw unon nga magbaklay o muna to dayon maganig mga saad o mga uban pa. It's a wonderful celebration. And I believe one way or another, di ba, you have been in the celebration. O ma-amaze ta, although usala kagamay nga celebration, pero sa importante gipangandaman, o malipay ka nga daghag mga bisita o ni saksi sa dakong okasyon. How much more kini nga celebration? Ang celebrar is mao ang hari. Hari sa nasod. Gamhanan o kani nga sambingay nagisgot siya sa verse 2 ang paghari sa Dios sama ni nga adunay usa ka hari nga mihikay usa ka kumbira alang sa kasal sa iyang anak nga lalaki. Ug tungod kay gusto na niya masaksihan, gusto niya masaksihan ang maong dakong selebrasyon, matod pa sa verse 3, gisugo niya ang iya mga sulugon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga padtuo na sila sa kumbira. Now, kaning maong kumbira, kaning mga dinapit nga mutambong sa kumbira is gihatagan na sila daan og imbitasyon. Okay? Ahead of time. Apan, ang imbitasyon, walay date. Dili pareha sa tuwa nga magpa-reserve. Nga muna gina nga date, kaya kung dili, na, mapaso. Pero kani wala pa'y date. Basta importante, natagaan na og imbitasyon nga mutambong. O sa may purpose, aron katong na kadawat, makaandam, buhat sa ilahang buluhaton, aron pag-abot sa takna nga panahon nga ready na, andam na po sila.
Di ba? Now karon ani atong masabtan nga gisugo niya ang iyang mga sulugon sa pagpahibalo. So therefore, kato nakadawat sa imbitasyon, karon kay andam na ang kumbira, ready na. So ang gibuhat sa hari giyang sugo iya mga sulugon aron pagpahibalo. Ngoy ready na ang kumbiraso katong mga gipangibitahan gisa-isa og adto sa ilang balay aron pahibaluon nga ready na ang kumbira og adto na mo. Og ato ang isgutan nigson nga kani nga klase nga pagpahibalo dili ni siya mura bitog kanang pagpahibalo lang nga busy mo, kung busy mo, okay ra. Dili na siya kanang sama sa ato ang imbitasyon sa kasal nga kung naay importante buhaton or nga pwede ra mo balibad. Timan ni monarchy ni siya, abot pasabot kani pud nga pagpahibalo is a must. Meaning this is not just an invitation but a summon to those nga nakadawat sa maong imbitasyon kinahanglan gayud moadto. Kinahanglan gayud ang ilang presensya dito kay kani sa usa ka sugo nga paadtuon sila sa kumbira. Now, unsa man ang ato ang ma-apply ini sa tuwang kinabuhi? Now, sama sa hari nga nagtawag siya sa iyang mga katawhan nga mahimong kabahin siyang kingharian. No? Mao na ang Ginoo. Og ang pagtawag mo kana ang ebanghelyo. No matod pa dara sa 2 Thessalonica 2:14, alang niini siya nagtawag kaninyo pinaagi sa among maayong balita aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoo. Now, this parable gi-address to Jesus Christ sa mga Hudiyo, mga Pharisees, nga sila ang una giimbitahan. Gisangyawan ni Jesus og ebanghelyo. Muman ang ginabuhat ni Jesus Christ for 3 years. He was preaching the gospel, preaching the kingdom of God for them to believe and to trust in Him. Di ba? And commanding them to repent, to believe. Pero ato ang nakita nga kini mga tawhana, mga Hudiyo, wala mituo. Wala misabmitar sa sugo sa paghinulsol o pagtuo kaniya. Now, kining sa Tesalonica giingon ni Pablo matud pare alang nini siya nga nagtawag kaninyo. So therefore, kita nga mga sinugo ni Jesus sa pagsangyaw sa maayong balita or the gospel is not just an invitation, an offer, dili lang ni sa invitasyon or kanang offer, kundi ang gospel, usa ni sa ka-command nga gitawag sa Ginoo, pagtawag sa paghinulsol o pagtuo kang Hesus. Defying or ang pagdumili, ang pagsupak, pag-reject, o pagsalikway sa maayong balita is dakong sayup, dakong insulto sa mata sa Dios. So kung gisalikway nila ang maayong balita, igsuon, wala sila nagsalikway sa tuwa. They rejected God. Agmuni ang gibuhat sa mga Hudiyo. Na usa man ang prinsipyo nga ato ang matun-an diri. Ang Dios magagamit sa iyang mga ulipon aron pagtawag sa mga tao pinaagi sa ebanghelyo aron mahimong kabahin sa iyang gingharian. So it's a privilege for us to call people to be part of God's kingdom through the gospel, commanding them to repent and believe, and they will be saved. Pero atong tanawon unsay response ni mga tawhana sa sambingay. Matod pa diri sa verse 3b,
apan may balibad ang mga dinapit. May balibad. So gisugo sila, no, nga padtuon, ready na, pero ni balibad. Ni refuse. Wala sila mituman, wala sila misubmitar sa sugo sa hari, sa command, sa king, sa authority, sa king to be there. And in the first place, it's a privilege dapat nga makatambong niya ng maong kumbira. Pero may balibad sila. Wala sila appeal sa kining ginatawag nga maong okasyon. No, kanang word nga may balibad. Ang but pasabot ana, no? No desire, no delight, no pleasure. Walay tinguha, wala gyud amor sa ilahang ang imbitasyon, ang maong okasyon. May balibad. Sa ilahang pagbalibad sila misupak. Wala mo submitar sa kabubuton sa hari. Now, kaning ilahang pagbalibad, nakita nato no nga ang kondisyon gayud sa ilahang espirituhanong kinabuhi ba. Kani manggod pod nga sambinga is nagrelate po ni siya sa tinuod gayud nga sitwasyon sa kasing-kasing sa tao. Ngano man nga misipag unsa kanindot ning maayong balita. Usa pa ni kanindot ang grasya sa Dios. Imagine ang mayong balita naghatag sa tao og paglaom nga siya mahimong kabahin sa iyang gingarian, mapasaylo iyang sala. Mahilikay sa kapungot sa Dios. Og gitagaag pribilehiyo mahimong kabahin sa pamilya sa Dios, pero taliwala sa unsa ka maayo ang mayong balita. Ngano man nga ang tao wala gyapoy amor, wala gyapoy appeal sila ang mayong balita. Ngano man, nganong wa man sila delight, wala sila desire for such good news. Kani nagpakita sa tinuod gayud nga kahimtang sa kasing-kasing. Sa Efeso 2:1-2, kaniadto kamo patay tungod sa inyong mga kalapasan ug mga kasalanan. Kaniadto kamo nagkinabuhi sumala sa pamaagi nining kalibutana, sumala sa kagamhanan sa kalangitan sa espiritu nga karon mao naglihok diya sa mga tao nga masupilon. Why did they defy the gospel? It is because they are dead to sin. Patay sila sa espiritu tungod sa kalapasan. And mo po na tinuod no, ang kahimtang sa tao gyud. We are dead in our sin. O narato makita nga ang tinuod gayud nga kahimtang sa tao nga ang ato ang tinguha alang lang gyud sa ato ang kagulingon nga kaayuhan o kita na in love gayud diri sa kalibutan o ang ato ang will, ang atong kabubuton nagapos sa sala o muna nga ang maayong balita na himong walay appeal sa tuwa. That's before. But the ungenerate person cannot understand. Doesn't have a desire for such wonderful news. Ato nang masgutan pa yung totoo. Sa Mateo 22, matod pa na sa verse 4, busa nagsugo siya glaing mga sulugon. Imagine ni mo ni nga hari, no? May balibad ang mga giimbita. Og nakita nato diri nga wala siya ni-give up dayon. Nagsugo siya glaing mga sunod second batch sa mga sulugoon. Tingali ninyo siya nga lang ano magito sila nitambong basin wala sila kadasayod unsay akong giandam. Basing wala sila nasayod unsay gid ako ang preparation. Sige, mas detalyahon ako. Nga aron gid sila makaadto. Okay, ingon pa gid diri
Sulti ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira, giihaw ko na ang ako mga baka o mga pinatambok nga natin, nahikay na ang tanan, panganin na kamo sa kumbira. Sumuni ang gisulti sa mga sulugoon. Nung second batch nga katong mga dinapit, adto na mo ready na ang tanan. Nahikay na. Ang inyo na lang buhaton is to go, submit to the king, and join the kanang feast. Nahadad to tanan ang inyong gikinahanglan. Pagkaon, unsa man, i-provide sa king. Ano man, nahikay na ang tanan. Okay na. Ayaw na mo kabalaka, kagiandam na ang tanan. Unsa pa mga gidaay ang inyong kinahanglan. Nahikay na ang tanan. This speaks of the gospel. Again, the gospel is complete. The gospel has been fulfilled by Christ. He lived a perfect life. He obeyed all the commandments of God. He offered his life. He died. He was resurrected. The gospel is complete. It's a free gift. Okay na. Andam na. All you need is to believe. Submit to the will of God. Muna na siya. Wala na kay ang ngay pangbuhaton kundi to believe and to repent of your sin. Nahikay na ang tanan. Adto na. Welcome na mo sa gingarian sa Ginoo kay andam na niya ang tanan. Diba? Usaba na ka nindot no nga klase nga mayong balita nga mobalibad pa jud ka ana. But, sad to say, sa verse 5, apan wala magtagad ang mga dinapit. Gisnaban nila ang king. Wala sila nagbali-bali sa king. Taliwala sa pasensya nga ipakita sa king, ibalibad sila. Ang ikaduha, nga klase nga pag-command, wala gyapon nila tagda ang hari. This is an act of rebellion. An act of, sa maning klase nga, kasing-kasing ni. Katiga ba? Kagahi ba? Wala sila magtagad sa mga dinapit. Kung sa mga ilang gibuhat, nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa, miadto siyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Taliwala sa preparation sa king, sa effort sa king, sa giandam sa king. Taliwala sa pasensya sa king, nga gipakita sila, wala gyapon nila bali-baliha. Usa ilang gibuhat ni adto sa ilang uma og nag-business as usual. Ngayon nato makita nga ang ilahang gugma sa hari wala gyud diha. Ang ilahang affection sa hari. To be there is to support, to see and witness the festivity. Pero nakita nato diri, ang ilahang attitude is not for the king. Their love is for themselves and in this world. Mas giuna nila ang kalibutan. Mas gihigugma nila ang unsay naa karon kaysa sa unsay gi-offer sa hari. They are not willing to let go. Di nila isalikway ni mga butanga ang ilang gihold sa ilahang ginatawag dari nakabutang ang ilang paglaom, ang ilang security, sa ilang work, sa ilang business. And they are not willing to let go and go towards unsay gi-offer sa hari sila. Ang ilang kasing-kasing tig-a. Now, mga kaigsonan, nakita na to diri, unsa gayud ang kahimtang sa kasing-kasing sa tao. Ang tao nga wala no nga na regenerate or wala na usab ang iyang kasing-kasing, ang maayong balita matud pa dahil sa 1 Corinthians 1:18, ang mensahe sa cross binuang alang sa mga
nagkalaglag. Panalang ka nato mga nangaluwas kini ang gahom sa Dios. So kasing-kasing sa mga tao nga wala na usab sa Dios, wala na regenerate. Ang mensahe sa cross binuang alang kanila. Dili nila makita usa ni ka precious, dili nila makita nga muni ang pearl of great price, dili nila makita that this is more precious than the things that they have in life. Because their heart is the heart of stone. Muna na no nga giingon ni William Shedd, no, usa ni siya ka theologian, no? I quote mo niyang ingon, total depravity means the entire absence of holiness, not the highest intensity of sin. A total depraved man is not as bad as he can be, but he has no holiness. There is no supreme love for God. So ang tao nga wala mo respond sa pulong sa Ginoo, it is because their heart is cold towards God. They are blind and they have no affection towards God. Therefore, they stay sa ining kalibutan and they don't have, wala sila nagtinguha sa Ginoo. Total depravity. Now, ang pagdumili sa pagsamitar sa tawag sa maayong balita, nagpamatuod sa nagpasulabing kadautan sa kasing-kasing sa tao. The good news is so good nga lisod, talikdan, pero people nga naay nagpasulabi kadautan, tig-ag kasing-kasing is not appealing to them. Because they do not have love for God. Now, in verse 22, usama ilang gibuhat sa verse 6, ang uban usab mibira sa mga sulugon, gibunalan o gipatay nila. Verse 7, tungod nini nasuko pag-ayo ang hari, gipadala niya ang iyang mga sundalo, gipamatay ang mga nagpatay siya mga sulugon, gisunog ang ilang mga syudad. Nakita na to diri nga katong mga nagdumili sa maayong balita, to ni-refuse to accept and submit sa command sa hari. Katong nagpabilin sa ilahang kagalingon nga kagustuhan, maka-experience gayod og hukom sa Dios. Matod pa diri sa 2 Thessalonica 1:7 and 8, ang Ginoong Hesus inikpadayag na gikan sa langit uban sa iyang gamhanan nga mga anghel diha sa nagdilaab nga kalayo, siya magpahamtang og panimalus bato kanila nga wala mo ila sa Dios o kanila nga wala magtuman sa maayong balita. Judgment will come for those who refuse to accept and submit to the good news. Ang pagsupak sa tawag sa maayong balita, makatagamtam sa kapungot sa Dios. Pero kita magsubo, kay daghan gayud ang wala mo dawat. Kita nga nagsangyaw, kita pa'y dautan. Kita nga nagbuhat sa kabuton sa Dios, kita pa'y lutuson. But nevertheless, ang ilang gilutos, ang ilang yung lapastangan is mao gyud ang Ginoo. Sila gayud ang nagrebuilde sa Dios. Og ang Ginoo adunay hukom alang kanila. Makatagamtam sa kapungot sa Dios. But we keep on preaching the good news. Wali taigsoon, padayon. Because this is the only way for them to be saved. The gospel of the Lord Jesus Christ. Now, padayon ta
Sa verse 8, unya gitawag niya iyang mga sulugonong ginan, andam na ang akong kumbira sa kasal. Apan, dili angay. Nini ang mga tao nga akong gidapit. So nakita nato diri nga katong mga dinapit nga wala mo submitar sa sugo sa hari sa pag-adto sa kumbira, ato ang nasabtan nga tungod kay sila nibalibad, ni-refuse sa maong nindot nga balita, dili sila angay sa maong kumbira. Dili sila para dadto. They're not deserving, not comparable, or not suitable for this wonderful occasion. Wala sila nahimong dili angayan tungod kay sila unsa ba nga klaseng nga tao. Nahimo silang dili angayan kay wala sila ni-respond sa maong maayong balita. Di ba? Masahay mo ba ni ang gina-comfort pa sa uban bitaw kana bitong naay nang ulitaw sa maong binuhat nga babae, unya taliwala sa imong mga effort, taliwala sa imong mga diskarte diya, advices. Unya, ang babae miingon, di ko nimo, wala dawata sa babae ang imong gi-offer nga gugma. Then ana dayon ang imong mga barkada, Brad, kalma lang, daghan pang gagasayal diha. Dili gina siya para nimo. Dili siya worthy para si mabutan ra kay ka, Brad. Dili na siya worthy para sa imuha. Now, ato nakita diri no nga ang mga tao nga nibalibad na himong walay angay sa gingerian sa Dios. Naanay opportunity to be there but they refuse. Ang makanunayong pagbalibad o pagsupak sa tawag sa mayong balita, nagpamatud sa iyang dili pagkaangayan sa gingerian sa Dios. People, gitawag sa Dios nga may mong kabahin sa gingerian pinagit sa mayong balita. Ang ilang pagbalibad, ang ilang pagsupak, pagdili, pagsubmitar sa mayong balita, maoy nagpamatud niya sila dili angayan sa gingerian sa Dios. Unsa may sugo sa hari? Sa verse 9. Pusa pangadto kamo sa kadalanan og dapita sa kumbira ang tanan ninyong matagbuan. Verse 10, ang mga sulugon ng atos kadalanan gidala nila ang tanan ng ilang matagbuan og maayo o daotan na puno og mga tao ang kumbira. So tanan nila matagbuan maayo og daotan. So unsa may point ini? Meaning invite many as you can. Sulti sila nga sila invited kani mga tao dili ba ini sila mao gid ang original nga gi-invite but nara sila sa daplin mga tao nga usa may makita nimo sa kadalanan tingali kani sila mga tawhana mga tax collector, mga prostitute, mga sugarol. Muna nagisgot dari mga napoy nga mga dautan, mga kriminal. Napoy mga maayo, meaning dili po kayo inana kadautan, mga wala nga mga citizen nga ordinary lang, mga naradas kilid-kilid, batingalin ni nanay nga nagpalit og isda sa merkado, ay kargador sa pier. Tanan niyo matagbuan ni bitaha. Kay ready na akong kumbira. Gusto ko nga mapuno ni. Giadtuan sa mga sulugon. Una nilang makita, yusultian, invited mo. Napuno sa mga tao ang kumbira. O sa mga matunan diri. Kadto lang may dawat o may submitar sa tawag sa maayong balita adunay dapit sa gingarian sa Ginoo. Kadto lang may submitar sa kabuton sa Dios, sa pagtuo kang Hesus, sa pagbiya sa sala, o pag-embrace nining maong maayong balita, makadawat
makabaton og dapit sa gingarian sa Dios. Salvation is by faith and by faith in Christ alone. Submitting to His Lordship, to His will. Sa verse 11, unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulod og bisti nga angay sa kasal. So imagine yun na ready na ang mga tao. Yes, they're enjoying, celebrating the love no sa prince o sa iyahang wife. And ang hari na kanuna nga, iyang pangtanawon ang mga dinapit. Siyang paglibot-libot. Yes, okay. Pero nasa'y nakita o sa katao nga wala magsulubog bisti angay sa kasal. So, atong panahon na sa ancient time, nagiday clothing nga angay sa kasal. Kung wala kay bisti nga angay sa kasal, ang hari mag-provide. Pero ani nga time na tao, na isa ka tao nga naradto pero wala nagsulob sa maong bisti ug napansin siya sa hari. Okay? O gignan siya, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi sa nga wala ka man magsulob maog bisti nga angay sa kasal. Apan wala mitingog ang maong tao. Natameme ang maong tao, gipangutana. Di ba nag-provide man ko og sinina para unta nini nga maong selebrasyon? Apan nga nung wala ka man magsulob. Ganang wala man nimo gihukas ang imong daan nga sanina o gisulob niya akong sanina nga gi-provide para sa inyo para himo mong angayan na mauning selebrasyon. Anong wala man ka mo submitar niini? Wala makatingog ang tao. Kung sa ingon sa hari, kung mingon ang hari sa iyang mga sulugon, gapusan ninyo ang iyang mga kamot o tiil. O ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas, dito maghilak siya o magkagot sa iyang mga ngipon. Nakita nato na rin kung imog yung tanaw lang, harsh bagay kay sa hari. Nganong mang iyang gigapos, kanang ipapahawaan man niya nga, nagkaon naman ito na do. Now, nakita na ito dahil because that person, again, nakita na ito nga in submission. Wala misabmitar. Wala mupahiuyon sa kagustuhan sa hari. Kung nakita po na ito dahil nga parable, nung naay bisti nga angay sa kasal. O kaning bisti ani, nagrepresente siya matod pa dara sa Isaiah 61 verse 10, ako maglipay pag-ayo diha sa Ginoo, ang akong kalagbag malipayon diha sa akong Dios. Kay ako gibistihan niya sa mga bisti sa kaluwasan o gipasuluban niya o kupo sa pagkamatarong. So nato nakita diri si Isaiah nag-rejoice, nagpasalamat sa Ginoo tungod kay gitagaan siya bisti no sa kaluwasan. O gisuluban siya kupo sa pagkamatarong. So kaning bisti sa kaluwasan gikan sa Dios nga gisulob kaniya. Kay kaning previous nga sinina or bisti dili angayan kay kani hugaw nga trapo sa iyang atubangan. Dili ni siya madawat sa Ginoo. Ngay usa ka memes no nga ingon dari naibata nga isulti sa usa ka tawo siya nga, you mean God won't accept my best? No son, He only accepts Christ. So you're gonna have to repent and trusting your works. Trust in the righteousness of Christ alone for your salvation. Our best works, tanan mga best nato sa tuwang kinabuhi, are not enough. Filthy rags. By trusting Christ alone for our salvation, we must remove that and embrace usay gi-provide sa Ginoo.
Kay ang righteousness nga madawat sa Ginoo is the righteousness of Christ. So this righteousness, dili gikan sa imuha, this is from God. Yang pasinina sa imuha, gipasulob aron ka mahimong angayan sa iyang atubangan. And that is imputed righteousness. Munang nahitabo when you believe in Christ, no? He suffered sa cross, nga katong cross dili lang aron mapasaylo ang atong sala. It is also God imputes righteousness in us so that God will accept us as His own. Pero kanipod nung klase nga pagkamatarong nga the imputed righteousness, kinahanglan makita po ni siya manifestation, manifest ni siya sa gawas. Na binuhatan sa pagkamatarong. Hebrews 12:14, paningkamutin ninyo ang pakigdait sa tanang tao o pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini, walay makakita sa Ginoo. Those who have been imputed righteousness of Christ silang life, na manifestation of that righteousness because makita silang kinabuhi ang buhat sa pagkamatarong. Kay kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios na ay fruit of righteousness, works of righteousness na makita sa tao nga gimatarong na sa Dios. Kay kung walay kausaban sa kinabuhi, kung walay bunga, nagpamatuod nga wala giday sa kadawat sa pagkamatarong sa Dios sa iyang kinabuhi. This kind of righteousness is both, dili siya kanang mabulag. Usag gini siya. And God knows kinsa ra gyud ang iya. God knows. Kadto lang nagsulob sa pagkamatarong sa Dios diha ni Hesus mo'y nasakop sa gingarian sa Dios. Sa verse 14, itapos ni Hesus ang sambingay sa pagingon, kay daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Nakita na to diri daghan sa pang invite, di balibad, ni salikway. Aron mahimong kabahin sa maong kumbira. Pero kadto lang ni respond, ni submitar sa iyang kabubuton, mauray gipili. So kung makita, dili man to pagpili sa Ginoo, pagpili man to nila nga niadto sila. Igsoon. Klaro kayo, daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. So kato mga tao nga niadto dadto, mura gid pud to ang gipili. So nakita nato diri no nga naay ginatawag nga God sovereignty nga nag-work sa kasing-kasing sa tao. Matod pa rin ni Charles Spurgeon, I believe the doctrine of election because I am quite sure that if God had chosen me, I should never have chosen Him. And I am sure that He chose me before I was born, or else He never would have chosen me afterwards. So nakita na to diri, nga mga tao nga nitambong sa kasal, mao ang gipili, nagpakita nga kita sa atong pagtuo sa mayong balita, sa atong pagsubmitar diha sa kabuton sa Dios, pagtuo kang Hesus aron kita maluwas, aron mahimong kabahin siyang gingarian. Yes, you choose, pero God has chosen you first. Ang Ginoo nagpili kanimo first, dili ikaw mo nagpili sa Ginoo, po siya nagpili kanimo. Kaya kung wala ta gipili sa Dios first, dili ginato siya pilion because makita nato sa unahan nga atong gitun-an, because our heart is a heart of stone. Kinahanglan sa usabon sa Dios ang atong kasing-kasing for us to have affection towards Him, for us to choose Him. Na atong masabtan diri, no nga, sa tuang fallen condition, we will not choose God.
In our fallen condition, we will not submit to the call of the gospel. We will not put our trust in Christ. Unsa may diferensya sa mga tao nga giimbita before o kani mga tao nga ni-respond? Mas butan ba ning ni-respond or bas dautan ba tong giimbita? Kay ingon ang pulong sa Ginoo, all have sinned, tanan patay sa sala. Pero nga naman nga naay ni-respond. It's because bas kay sila made a right choice, katong uban wala na ka make of right choice. Ikaw, pangutanong tika, nganong nituo man ka sa mayong balita, nganong nagpailalo man ka kang Hesus, o katong tao nga parehas nga nakadungog sa mayong balita, nganong wala man siya ni submitar, unsa may diferensya anang duha? Mas maayo ba ka kaysa kaniya? Mas ganang ginatawag nga mas nakapili ba kag sakto kaysa kaniya? Mas usara gid ang tubag ana kay mga kaigsunan. You chose God. You put your trust in God because God has transformed our hearts. He regenerates our hearts. He puts faith in us, the saving faith, and we trust Christ. So the faith that you use or the imong gihatag kang Kristo is the faith that comes from God. So, in the long run, salvation is all for God. It's all the working of God. Ug wala gyud masin 1% alang sa imo. Because kung mingon ka nga, na ako, naluwas ko because I choose God, na ay ka ng ay diha, matatag 1% mo na ang imo makahatag og boss sa imo kay, ana, manggod sila kay wakapili, may pako, nakapilig sakto, gipili manggod nila. No. It is because God has chosen you first. That's why we responded to the gospel. Sa maton ana to diri. Ang pagsamitar sa tawag sa mayong balita, nagpadayag nga ang Ginoo mas labaw sa pagpili sa tao. You choose God, you submit to the gospel because God has chosen you first and He regenerates your heart to put your trust in Him, in Christ alone. Therefore, salvation from the beginning is God alone, even from justification, sanctification, glorification, election, it's all about God. Wala gay atua ani. Zero ang atua. It's all about God. Muna ang ginatawag, my friend, amazing grace. Unsa may atong matun-an nini nga wali. Sa may pinakaunod gid ani, mo ni siya ang maayong balita tawag sa Dios sa katawhan nga mahimong kabahin sa iyang kaharian. Ang musupak silutan, ang musabmitar luwason. Ikaw nga ni submitar, nakabaton og kaluwasan diha kang Hesus, pasalamati ang Ginoo. Thank Him. Praise Him. Rejoice in your salvation mo na nga bisan pa kung saan may tabo sa kalibutan, nag-COVID ba na diha, crisis, whatever it is, we still rejoice because God has given us salvation. Manaingon, the joy of our salvation. No matter what happens, we belong to God. And we have responsibility to preach the gospel continuously because God wants His people to be saved. Let us pray. Lord, we thank you. Nining pulong imong gihatag kanamo karon. Kanimo anungog himaya. Sa ngalan ni Jesus. Amen.